Sige, ang atong content ron, sinsilyo sa balde. Ang kanang balde, nanay so nga tubig. Akong ibutang diya ang sinsilyo, inyong taganon. Panangitan ang inyong mapili, kung saan ka balik ka mong tulo, atong nga yung 5. Sige, ako na ang sugdan. Laga! Sige, pili mo! Ikaw eh! Ako ah. Ano ko ay sa'yo mo kita? Kani man ako ata. Payment ako ang kon din kami. Ginagawa mo. Sige! Usap! Usap mga ibutang! Sige! Dito po, dito. Dito, pili na sa. Mana mo? Di ba po niya mo? Ano mo tao? Magkapili mo tulog eh. Bang! Sige, laga! Ako ah. Ako. Wala ka ata. Ako ah. Nabot-butan niyo pa ako. Wala dito bisog. Mamili mo mag-asa inyo. Ako alin ko. Pili mo mag-asa inyo. Kani ko ah. Ako.